Hello mga higala, welcome to my vlog. So naami karon sa Persimmon Condominium kay na ay isa sa atong kauban sa YouTube nga magpahimo sa iyahang sofa o cover, no? So kay manghimo ay man tag cover, so kita iyang gi-hire diring dapita sa Persimmon Condominium. Mao nga naami karon diri ah. Unya mao ni ang sulod sa iyahang condominium. Naarami sa sala. Sala ra niya, overlooking ni siya dapit sa SM. SM Mabolo. Naami sa iyang sala, so mao ni ang iyahang mao ni ang feature sa iyahang sala, na TV, na ay sofa. Ang iya daing sofa is sofa bed. So mao ni nga sofa ang iyang pahimuog cover. So diri na tang dapita magsukod na ta. Unya na continue ta diri kay magsukod na rabata. Nya mao ni ha, nara di ay diri ang yahang mga kuan po di ay mga cabinets. Nara po siya cabinet. So naara ni siya sa sala kay kaning iyahang unit is 2 bedrooms. 2 bedrooms ning unit ni Jane. Siguro kailaman mo ni Jane, no? Na siya sa Australia, ka-team nato sa YouTube. Unya ako inta iyahang na pilian. Salamat. Unya karon na anata sa gawas. Padulong na tanaog na nata sa elevator. So naade tanong sa ika 7th, 10th floor, na layo pa kayo. Padong ground pa na ang ilahang elevator. So medyo malangan jud ta kung daghan magamit sa elevator. Kay may isa ka building is isa ra ka elevator. Nya okay ra ilahang kuan, medyo masikip lang iya ilahang hallway pero limpyo ra. Okay ra kaayo. So naghulat ra ta diri sa may elevator dapit. Kay padulong na ta naog. So manaog na ta. Unya naa pa gyud gihapon ta diri sa elevator, hulat sa ta. Kay medyo taas-taas man tanon nata sa 7th and floor, then panaog pa to ang elevator ganina. Dito naman gud siya sa ika 8th floor. So maghulat lang ta kadiyot kay padong na ta ubos. So na sa 7th and floor. Unya na naog na ta na anata diri sa ilahang lobby. Nata sa lobby, padong na tagawas. Nanay na nagguroy og kuan. Nagguroy og mga bag. Nya kani di ay ang isuon ni Jane, gigiming gihato dito sa parking. Kay medyo layo man gud ang among giparkingan. Supposed to be ipasulod ra dayon ta to niya diri kay pwede ra siya makaparking di ani. Nya kay nakaparking naman mi dito sa unahan niya, nasad mi dala nga naman taon mi dala nga dugi nga magsige man gid taon nagkuyog-kuyog namo. So tuami sa gawas ni parking, sa gawas sa building. Kay pwede ra man din ta diri sa sulod sa ilaha. Pwede ra daw sila makagamit aning bakante nga parking. Kung in case lang ba niya kadiyot ra pod. Kadiyot ra pwede ra sila makagamit. Sila nga mga homeowner diri. So diri pwede da kunong sila gihapon makagamit kung naay guest, no? Kanang para ra daw ni sa mga guest. Wala ni siya gibaligya diri nga parking. Na siya parking area diri para ra ni sa mga guest. Pero dito sa tungod sa ilahang unit is baligya to siya. Na atoy baligya to. Mahal pod ka itong baligya. Mao ni ang Persimmon Condominium. Padulong na mi gawas kay iya mi gihato dito sa among giparkingan. Igsuon ni Jane. Taga Karkar di ni si Jane nga tuwa karon na nimuyo sa Australia. So Persimmon Persimmon Condominium. Hitsas ni sila diri, na sila yung mga Emloiler, muna sila 7-Eleven. Napod sila yung pharmacy. So diri ni dapita sa Mabolo, Cebu City. Persimmon Condominium. Ara, padulong nami sa parking. Diintuan naghulat ang ako ang anak nga nagdala pod sa iyahang dugi.
ni siya. Dako ra pud ilang parking diri makakuan ra pud ta, makapark ra pud daghan. So pauli nami, pagawas nami sa Persimmon. O na mao ni ilang gawas, duol ra man sila, duol ra sa highway. Dili siya sudlonon. Mao ni nakakuan na ning Persimmon nga daghan pud mo. Daghan ra pud kaayo ang mo rent diri dapitan no kung naka unit. Kay duol ra kay siya, accessible ra kaayo sa mga labi pa daw sa mga nurses. O mga nurse ang before ang nga nag-abang sa iyahang unit. So padulong na ta diri sa Lapu-Lapu, diri ta agi sa Persimmon man ta, so niagi ta sa asaning dapita. Padulong na jud, mabolo naman ni, padung na ta sa SM. Pero wala man mini agi dito sa SM siguro ani murag diri rami sa Mandawi. So di gyud papiri ang ako ang Jasmine. Kuyog-kuyog gid na siya. Kuyog-kuyog gid na siya, di gid na papiri. Kay masuko na og dili dad-o no. Manghagi sa balay. So nara dala na namo so, ang ila. Dool ra ni siya magian ra ning gikan sa Persimmon Condominium Animal Hospital. Wait. Wapa gining Jasmine oy. Paghilom Jasmine ba? Mabolo na ta. At bang kani siya at bang ani is Mabolo Church. So that's all for our biyahe sa